Mama, Ah, nabiyudo magaya man nila kay Siano nga pukul ti duwa nga ima na. ito nga rod. Kasi mo ti suna, mama. Awanin ti kabadangan na ti biyag. Kung saan lang nga dayje Anapay? Awanin ti magkudkud ti bukil-bukil na no, agbudo. Gonggang, Mama, di ba kunak ngay padawat mo gibusan kitag kalong? ni, hanmag mama, mabilin tupay. Pabilin nga. Kitimbaga ka diti pusay dat time, Ming. Amo kang kanan diti si Denti Rabaw lamisan ako na, idag subliak ka tanamot na kinan. Pitak man? Di dyan ni mama. Ni, adabi lang ni. Papa, O, gunggong, anya di, dari sayan kan alimbuyugan nga manok. breed ti manok ka para sabong Ay, dagijay. kasla di kiti manok mo. Wen, ape ka di damdamagam. Kung na ngamin, diti papa ni Pungkana, papa, kat no kayat ko nga agbalin nga nobya ni Pungkana, so katak kano ti manok nga dalisayan wano alimbuyugan. Ha, Dawati ko di manok mon, papa. ay madiajak kaya. Nila tamama mo ti sukat mo. Ito pinangan mo, Gonggong. Nakapigpig sa di sa napsap mo. Nakamadmadi nga denggang. Apay na kang ungot ka no siyak, mama, no ni papa saan man? Kapay ni Papam. Kat no nangit ko di rabi kunana, bakit ka nagmantabibingkam? Eh di bang mga nanggap, nagpigsa sa napsap na, di mo matinungtan, inas asugam lang. Anak ka ng pu. Mama, Ah, di ba agpepeso ti langit kinimpyerno? apay? Saan nga mamati ni Pungkana? Kimbaga king kuha na ang agpepeso, mama. Ibaga ka pakasaranak Pungkana tapno mariknam ti langit kunak. Kasi nung ordi impyerno. Makidin natakin mamang ko tapno makamunto nga mga ipariktat impyernong ko. Anak ka ng pu. Apay kas na lang am, Gonggong. Nagapa kami kini katulis, mama. Ito naman nag-best friend kayo. Kung ang imi papilit na nga natultured kanu ni mama nang imsika. Kapulaan ta saan nga nagtaray, idi nakakitat kubra. Naturod ata nga mabutang. Kung nga natultured ka, mama. Nang nagkukunam. Lakay irwar mo ta kubram tatugawak. Anak ka ng pu. Mama, Ah, api nga tunggal agi marites kagit puro madinga aramid ti sabali nga tao ti marmarites mo. nangarod. Kete ko mamat madinga aramid mo atap no didebaga nga aging dadalos ka. Pe nagsugpet nagmadigayam ti ramman na. Kanya dita. Dati tubog ti papaya, mama. Kita pa nga minya ramanam. Katamok na nananam. Tanangag ko ni Papa di Rabi kunana. Nagnanam ti tubog ti papayang bakit? Di naman nagmat. Kanakman sa gasot, mama. Inakagaran kong Pungkana. Ay, gatang mo siguro ti chocolate aya. Makapaturad na mo ta chocolate, mama. Anangarod. Gin, Anak ka ng pu. Apay kas na lang am, Gonggong. Nagapa kami manan kin katolis ite madam mati religion class mi, mama. Apay nga men. Kaya baga na nga una kano ti ulo nga dumanon numapanlangit ti tao. Kasano ko ma? Saka, mama. Ha? Kung no nakita idi namin sa nga rabi ingam jak ing gagara. At ing ngatot sakam idi bagam kin papa nga asidiga kundi langit lakay kunam. Anak ka ng pu.